Nadugangan pa ang apektado mga pamilya sa kusog nga hangin ug dagkong bahod sa mga coastal area sa dakban sa Talisay tungod gihapon sa hinungaw sa bagyong Christine. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? May anaana sa 68 ka mga pamilya o 313 ka mga individuals ang apektado sa maong kusog nga hangin o pagdagko sa baw diha sa coastal area sa Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay. Kasamtangan silang nipahiluna sa evacuation site. Matod sa Talisay City Social Welfare and Development Office nga sa inisyal nga ihap moabot sa 46 ka mga panimay sa tulo ka purok sa coastal area sa Barangay Dumlog ang nakaangkon og partially damaged ug duha ang totally damaged. Nangadaot ang mga balay nga naigo sa dagkong bawd ug kusog nga hangin. Matod sa Barangay Social Welfare Office nga nadungagan pa kini ganihang kadlawon ug padayon pa nga gi-validate. Matod ni Mayor Samsam Gulyas nga dunay mga naapektuhan sa dagkong bawd sa silingang mga barangay ug giatiman na sila sa mga personnel sa Barangay Community First Responder. Matod sa Talisay City Disaster nga may mga panimay usab sa Barangay Tangke, Kansuhong ug poblasyon nga apektado ang kasamtangang mipuyo sa ilang mga silingan ug mga kabanay. We'll take it na lang how the weather goes and unsay mga sitwasyon maabot. Kaya ang city na may protocols gud unsay buhaton kung inuaning sitwasyon. I will have to talk to the SWD, of course, hoping we na 3 days lang. But if we have to extend, that's something I have talked to with Ma'am Colleen. Nakig-alayo na ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay sa mga asosasyon sa mananagat sa Talisay City alang sa ayuda sa apektadong mga mananagat nga wala kapanagat sud na sa upat ka adlaw. Something that we have to talk about with them. Sa ato ang mga Fisher Folks organization nakahatag mo sa tupad, I think it was a month ago or it was a couple of weeks ago. But it's something that we're always in constant coordination with our Fisher Folks organization. So kung sa matabang na mo, we're ready naman sa city. Bisan pa man ko na sinati gihapon ang kakusog sa hangin dinhi sa baybayon sa Barangay Dumlog ug kapaloron sa dagat aduna gyapipipila sa mga molupyo nga nangyawat nga makakuhag panudan ilabi na kay karon di pa man tantong taob aduna pay parte nga nahunasan pa nanginha sila og gani uban pa napay namukot. Gani kining taga Kansuhong miabot sa Dumlog aron manginhas ganihang buntag. Mamunaw mi karon kay mga 3 days or 4 days na miway panagat so kanang may na lang ba makasudan. Kasi pamunaw ma. Kanang punaw nga kinason ba? Kanang kay kayon diao sa hunasan. Di mo mahadlok nga grabe ka kusog mang hangin niya. Baluron pa man gani. Kanang magagad ra pud mi kung hunas kung taob muli ra pud mi kay dagko kay bawd. Samtang tungod gihapon sa kakusog sa hangin, namutol sa mga sanga sa punuan sa Kahoy Palibo sa City Hall ang mga sakop sa aksyon agad aron kalikayan nga mga hog kini sa mga mangagi.